Ay, gwapo naman ako sa umaga. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Uy, classmate! Aliso! Uy, classmate! Kumusta, classmate? Gwapo na ba ko sa buntag, classmate? Uy, classmate! Nagingan na ba ito mo, ma'am, na ang tao daw ikan sa unggoy? Sure da, classmate. Gwapo ka na to. Manugikan mo sa unggoy. Ambot, mauman ang giingon ni ma'am. Sir, pwede mamasko? Sige, pwede ra. One little monkey jumping on the bed, jumping on the bed, jumping on the bed. Stop. Salamat, ito na ko. Salamat sir, ato na ko. Sige, classmate, ito na ko. Sige, classmate. Sino mga tayo na ang tawag ikan sa unggoy? Nonsen yung kalibutan ka ba ng unggoy awan kung hindi ako nakita? Nani? No. Ay, salamat, damgo na yung tanan. Tatang mga papa ug akong mga pamilya. Shoutout sa akong mama ug papa nga nasa Mantaw. Ate na sila sa bukid. Kaya sa akong pamilya, shoutout. Shoutout po rin ko sa nag-subscribe sa nag-follow sa Facebook channel o sa YouTube channel. Shoutout sa akong ninong nga dato. Hi. Shoutout din sa akong ninang diya nga nagulat mag-snack din niya kay para atudan may og para mabusog na sa among pagkaon ay para malipay nami. Isa nga ninang. Si Auntie Daday, iyang asawa si Roysan. Magkakantog sa akin mga guys. Og salamat sa pagtanaw guys. Thank you for watching.